Hello. Okay. Check. Hello. Katawad eh. Mana? May buntag ka na tong tanan. Kumusta man atong kaigsuonan diha ni Kristo? Andam na ba kita mo daig sa pagsimba sa atong buhay nga Dios? Ug ako kining ihatag sa opening prayer ni Sis Chari. Akong gihangyang tunan sa pagpamaro. Ato ta sa pagampo atong i-focus ang atong huna-huna o kasing-kasing diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Gamhanan ug mahigugmaon ang mga Dios. Salamat Lord nining adlaw. Salamat sa maayong panahon nga imong gihatag. Salamat Lord sa mga katawhan nga niadiri karon sa imong balay alampuanan aron sa pagsimba pagdaig diha kanimo Lord. Salamat Lord sa grasya sa laing adlaw o kinabuhi Lord nga imong gihatag diri kanamo Lord God. Salamat Lord bisan pa man sa among kaubanan Lord God nga nagpadulong pa diri Lord. Ikaw ang Dios nga mo'y magagiya kanila Lord God nga moabot sila diri Lord God. Uban ang ka-excited sa pagpaminaw sa imong mga pulong Lord God. Bisan pa man Lord God sa among mga kasilinganan Lord, ikaw ang Dios nga mo'y mag-aabli silang huna-huna o kasing-kasing amahan nga makadungog sila sa imong mga pulong Lord. Ug ikaw Lord ang mo'y magapanglihok sa ilang panimalay Lord God. Bisan pa man Lord God nining adlaw sa kabuntagon Lord sa among pagsimba diha kanimo Lord God, andama ang among matag usa ka kinabuhi, andama ang among huna-huna, ablihi ang among espiritu ug tibuok na among kinabuhi Lord God, nga andam ug excited mi Lord nga modaig ug mosimba diha kanimo Lord God. Ug Lord bisan pa man Lord God sa magwawali, bisan pa man Lord God sa mga music team, sa magdala sa imong mga awit Lord God, among ihala diha kanimo Lord God nga ikaw ang Dios mo'y mahimaya, ikaw ang Dios nga mo'y madaig Lord God. O nga sa among pagkabuhaton karon Lord God, kining tanan Lord God makapahimuot diha kanimo Lord God. Salamat Lord among itugyan diha kanimo gikan sa among pagsugod Lord God, hangtod sa among pagtapos Lord God. Among isalig diha kanimo ang tanan nga ikaw ang Dios nga mo'y maga-bless sa matag usa, magahatag ka Lord og kalipay, kalinaw sa matag usa Lord God sa pagsimba diha kanimo amahan. Amo kining ihalad nga tibuok adlaw diha kanimo Lord God. Pinaagi sa pangalan ni Jesus ug ikaw ang Dios nga mo'y magapamuhat nining adlaw Lord God. Kani among giampo, ituohan ug ilauman pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus nga mo Ginoo manluluwas. Amen. Buntag ka natong tanan. Amen. God is good and all the time. Amen. Hallelujah.
Salamat kay Ginoo nga karon kabuntagon ania kita ang hinungdan aron atos ang rason aron ato siyang simbahon daygon sa tibuok natong kinabuhi. Amen. So kung mahimo igsuon mo abanti ta diri sa tubangan, kung mahimo kay kung naay mo abot nga maplastada sila sa likod. Amen. So andam na ba kita nga moday kung musimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Pagkaayong buntag usab sa nagsunod sa ato ang programa. Ang pulong mo, kinabuhi ko. Ang Diyos mag-bless sa iyong kinabuhi, sa inyong pagpakiguban, kanamo, sa atong pagsimba, pagdaig, sa atong buhi nga Diyos, ang mga pinasahi nga pabor, mga panalangin, kanunay masinati sa mga tagsa-tagsa ninyo kagkinabuhi o kanatong tanan. Amen. Naingon ang awit diha nga, daigon ta ang Diyos. Naingon diha nga, katahong palandungon kung kita nagakatigom. Amen. Kay puno sa kalipay o pahiyom. Unya, mga problema nga ng labay, kita gayud nakalahutay kaysa tabang sa Dios. Amen. Tungod sa tabang sa atong buhi nga Dios. Unya, kung mahimo mga igsuon, atong lamanuhon ang atong igsuon diya sa Ginoo. Dayon diya sa atong pagdaig, pagsimba sa atong buhi nga Dios, atong yung isentro ang atong kasing-kasing o atong huna-huna na walay laing mapataas, walay laing mapasidunggan sa tibuok natong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Among i-welcome mo Dios sa imong balakang espiritu. Dahil sa iyo sa kabuntago na mahal, ikaw ang Dios magahari sa matang usapan na mo amahan. Lord, mabati ka na mo, Lord God, ang imong presensya. Mabati na mo, Lord, ang imong pag-akos sa matang usapan na mapagkinabuhi ang Diyos. Hallelujah! Glory to Jesus! So, atong awiton ang Diyos, lingon diya, dahil konta ang Diyos! Ya, sa diyang mag-awit atong lamanihon ang atong igsoon diya sa Ginoo. Gamiton nato ang atong mga kamot sa pagpakpak sa atong buhay nga Diyos. Yes, Lord! Katahong nga palandungon nga kita nagakatigom nga puno sa kalipayong pahiyong. Problema nga naglabay, kita ngayon nakalahutay sa tabang niya, dayang ang kaloob. Daigon ang Diyos sa tibuok ng kasing-kasing, tapos siyang pagdaigon, simbahon ta ang Diyos sa walay katapusan. Yes, Lord! Kapahong palandungon ng Diyos nga ang imong mga katawhan magkahiusa sa pagdaig diya kanimo amahan. Katahong nga palandungon nga kita nagakatigom nga puno sa kalipayong pahiyong. Mga problema nga naglaban, kita ngayon nakalahutay sa tabang niya, dayag ang kaloob. Daigon ang Diyos sa tibuok ng kasing-kasing, tapos siyang pagdaigon sa walay
Yes, Lord. Yes, Lord. Nindot kayo ang awit sa atong buhi nga Dios, mga igsoon ko sa Ginoo. Amen. Naingon diha nga kung mga problema nga nang labay, kita gayud na kalahutay. Nga naman mga igsoon, kay naay Dios na nitabang kanato. Iyatang gipalabang. Amen. So ato gid siyang simbahon mga igsoon, hantod sa kahangturan mga igsoon. Mga igsoon ko sa Ginoo, atong ipaubos ang atong kasing-kasing ug huna-huna mga igsoon. Nga sa atong pag-awit mga igsoon, walay lain nato nga kanang walay lain natong pamalandungan nga ang mga awit sa Ginoo. Pinaagi sa atong mga pag-awit mga igsoon, ang Ginoo mahimaya. Amen. Ang Ginoo mapataas sa atong kinabuhi mga igsoon. Labaw na ito nga gipangandoy ang atong buhi nga Dios na ining sa iyo sa kabuntagon. Yes, Lord. Thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, O Dios. Ani ang imong mga katawhan, Amahan, nagaduol nga na kanimo, Lord Jesus. Ikaw ang Dios na nakakita sa among kasing-kasing o sa among huna-huna. Mga igsoon ko sa Ginoo, ang atong kasing-kasing huna-huna nakita na sa atong buhi nga Dios. Kung aduna may ang Dios na diya'y nakabasa sa atong huna-huna kasing-kasing mga igsoon. Amen? So mga igsoon ko sa Ginoo, walay nalinong niya sa atong buhi nga Dios. Aduna may mga nakita sa atong buhi nga Dios, atong kasing-kasing huna-huna. Ato nang itugyan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah! Ato nang isali kaniya ha. Kay siya nga Dios andang mutabang, andang muhumpay sa atong kasing-kasing ug huna-huna mga igsoon. Ug atong pamalandungan ang mga awit nga ining sa iyo sa kabuntagon, mga igsoon ko sa Ginoo. Yes, Lord. Di paglandoy ang tanan gitinguha nga mungari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang kong matakbaw ug sa matag adlaw gitinguha. Yes, Lord, labaw ka nga gipangandoy ka na mo, Dios. Labaw sa gipangandoy. Yes, Lord, come on, George. Ang tanang gitinguha nga mungari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang kong matakbaw ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo may kaayo. Yes, Lord. Sa presensya mo kasiguruhan. sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo, O Diyos, ako natinguhan. Sa presensya, Sa presensya yes, Lord, adunay kaayuhan na mahal. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, O Diyos, sa presensya mo, O Diyos, ako nagtinguhan. sa Presensya mo, O Diyos, sa
presensya mo, O Diyos, ako nagtinguhan. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Nindot kayo ang mga awit sa itong buhay nga Diyos, mga igsoon. Kaya naingon diya sa presensya sa itong buhay nga Diyos, adunay kaayuhan. Amen? Na sinati pa nato ang kaayuhan na gihatag ika ni Lord. Hallelujah! Itong palakpakan na Ginoo, mga igsoon. Kaya sa presensya sa itong buhay nga Diyos, adunay kita'y kasiguruhan. Sa presensya sa Ginoo, naghatag o kalipay katagbawan. Amen? So wala pa dyan ta mahuman, mga igsoon. Atong pa dyan daikon ang atong buhay nga Diyos, mga igsoon ko sa Ginoo. Naingon ang pulong sa Ginoo, mga igsoon. Adunay mga sugo ang Ginoo diya sa Salmo nga unsaon na to pagdayeg ang atong buhay nga Diyos, mga igsoon. Naingon diha, day ka ang Diyos diha sa iyang templo. Day ka ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Day ka siya tungod sa gamhanang mga butang nga iyang gihimo. Day ka siya nga magkagagahom sa tanan. Day ka siya pinaagi sa mga trompeta. Day ka siya diniyugan sa mga alpa o sa mga lera. Day ka siya upan sa mga tambor o panasayaw. Day ka siya diniyugan sa mga alpa, sa mga plauta. Day ka siya upan sa mga piyang-piyang, sa mga masapa nga mga piyang-piyang. Day ka ang Ginoo, kamong tanang binuhat. Day ka ang Ginoo! Hallelujah! Hallelujah! Isugot na sa Ginoo, mga igsoon. Kasi sa dihang modaig na sa itong buhay nga Diyos, aduna ginay mga panagsayaw. Amen! Kung gibati ka igsoon nga musayaw, sayaw igsoon. Kaya wala na nimo gibuhat diha sa imong katupad. Gibuhat nimo na tungod kay para sa Ginoo. Amen! Kaya gisugo pa kita sa Ginoo nga, daigo na to siya, diniyugan sa itong mga panagsayaw. Ya, daigo na to siya, dinuyugan sa mga instrument. Amen! Hallelujah! Dili man makumplito ang atong music. Dili po ta ka tikam sa atong tiil kung walay music. So, gisugot ta ni Lord nga, daiga ang Diyos, diniyugan sa mga instrument. Daiga ang Diyos, upan ang mga panagsayaw. Hallelujah! Wala kita'y laing ikabalo sa itong buhay nga Diyos. Maurag yun ang mga pagdayan! Yes, Lord! Atupang ang mga kalisod, gisagubang mga unos ang balon, apan ang limbasod. Huwag mahotin ko so, tunog ang bagyo, tunog ang bagyo sa kinabuhi ko. Dili ko mahadlok kay naakaginoo ang ikabalos ko. Mao ang pagdaig mo, ang magsayaw ko, ikabalos ko. Ang paglukso, ikabalos ko. Magpasalamat, ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit, ang pagsinggit, ikabalos ko. Ang pag-awit, ikabalos ko. Pagpagdaing, ikabalos ko nimo. Yes, Lord! Di atubang ang mga kalisod, di satubang mga unos-uban, ang kanang limbasod. Mahuti kusog, tunog ang bagyo, tunog ang bagyo sa kinabuhi ko. Dili ko mahadlok kay naakaginoo ang ikabalos ko. Mao ang pagdaig mo, ang pagsayaw, ang pagsayaw,
Ikabalos ko. Ang paglukso. Ikabalos ko. Ang pagsingkit. Ikabalos ko nimo. Kusaya ko tayo. Sayaw ko maayo. Sayaw ko maayo. Sayaw ko maayo para sa Ginoo. Sayaw ko maayo. Sayaw ko maayo. Sayaw ko maayo para sa Ginoo. Kaya kalipay ang ipati Sa sulunin lupahan ko. Musayaw ko sa Ginoo. Kaya kalipay ang ipati sa sulunin lupahan ko. Musayaw ko sa Ginoo. Mupagpagkuog maayo. Papagoong maayo. Papagoong maayo. Mupagpagkuog maayo para sa Ginoo. Papagoong maayo. Mupagpagkuog maayo. Mupagpagkuog maayo para sa Ginoo. Kaya kalipay nagibati sa sunod ng dughan ko. Mupagpagko sa Ginoo. Kaya kalipay nagibati sa sunod ng dughan ko. Mupagpagko sa Ginoo. Mulukso ko maayo. Lukso ko maayo. Mulukso ko maayo. Mulukso ko maayo para sa Ginoo. Mulukso Lukso ko maayo. Mulukso ko maayo. Mulukso ko maayo para sa Ginoo. Kaya kalipay nagibati sa sunod ng dughan ko. Mulukso ko sa Ginoo. Dahil ko tayo Kaya kalipay nagibati sa sunod ng dughan ko. Mulukso Lukso ko sa Ginoo. Huday ko maayo. Dahil ko maayo. Yes, Lord. Huday ko maayo. Huday ko maayo para sa Ginoo. Huday ko maayo. Huday ko maayo. Huday ko maayo para sa Ginoo. Kaya kalipay nagibati Sa sunod ng dughan ko. Huday ko sa Ginoo. Kaya kalipay nagibati
pagdaygon o Dios sa mong kinabuhi. Yes, Lord. Takos kang halaran sa tanang kusog nga imong gihatag kanamo. Imo kaming giayo, imo kaming gibago, imo kaming giatiman. Walay nakulang sa mong kinabuhi. Yes, Lord. Takos ka o Dios nga pagadaygon halaran sa among kinabuhi. Yes, thank you, Lord God. Gikan pa kaniadto Dios, imong gibuhat na ang tanan. Aron kami makaalagad og Dios nga mo'y tagiya sa among kinabuhi. Yes, Jesus. Imong gipadala ang imong bugtong anak amahan nga mao si Ginoong Hesus aron sa pagwagtang sa tanan namong mga kasalanan. Amen, Lord. Aron ang among kinabuhi makahalad diha kanimong mga pagdahay. Yes, Lord. Aron ang among kinabuhi mahalad diha kanimo lamang amahan. Salamat o Dios sa imong paghigugma kanamo. Yes, Lord God. Dili mo gipadala ang imong bugtong anak aron sa pagbayad sa tanan namong mga kasalanan, aron kami mahimong gawasnon nga modahay kanimo, gawasnon nga mo pasalamat kanimo, amahan. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Salamat, Ginoo, sa imong pagsakripisyo. Salamat, o Dios, sa imong mga pag-antos alang kanamo, aron kami makaalagad, makasimba kanimo. Thank you, Jesus. Ibuhat mo na ang tanan, mapagpulang kalibutan. Ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisaman, gilutan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal. Giantos mo kining tanan, ibuhat mo na ang tanan, mapagpulang kalibutan. Ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagkamay pagbugal-bugal. Giantos mo kining tanan, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong gisimba, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yukuan. Ikaw lamang, Hesus, dalampanan. Ikaw lamang si Pagkat, pasaylo mo ang katawhan. Itakbo mong panginahanglan, iubanan, iproteksyonan. Sa damhanan mong pangalan, at pagbalik isaan mo, magalawak ianda mo. Ang katawhanan isayo, sa pagdaig sa ngalan mo, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong gisimba, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yukuan. Ikaw lamang, Hesus, dalampanan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yukuan. Ikaw lamang, Hesus, dalampanan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yukuan. Ikaw lamang, Hesus, dalampanan.
Ikaw lamang, Jesus. Dalampanan ka, O God. Dalampanan ka, O Diyos, sa imo katawhan, nga misalig sa imo mga pulong, O God. Salamat, Lord, sa imong pagluwas sa among kinabuhi. Yes, Lord. Salamat, O Diyos, sa imong pagtubos sa among kinabuhi ikan sa kasalanan. Araw ng among mga pagdahig, among pagpasalamat, O Diyos. Imong dawaton ang among mga pagdahig. Yes, Imong Lord. dawaton ang among mga halas. Yes, Pagpasalamat Jesus. ka nimo, God. Yes, Lord. Salamat, Ginoo, sa imong gugma kanamo. Yes, Lord. Imong gibuhat ang tanan aron kami makasimba kanimo. Yes, Lord. Imo kami gitudluan o gipahinumduman o gidasig sa tanang panahon. Araw ng among kinabuhi nga gikan kanimo magamit sa pag-alagad kanimo, Amahan. Yes, Lord. Amen, God. Ang kusog nga niya sa among lawas kinigikan kanimo. Yes. Mga talintog hiyas kinigikan kanimo, God. Ug ang tanan para lamang kanimo. Ug amo ning gihalad niya kanimo sa mga pagdahay. Pagpasalamat kanimo lamang, O Dios. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you, Jesus. Wala mi laing simbahon, wala mi laing yukbuan, kay walay laing nag-antos aron kami maluwas. Walay laing nagpakamatay dito sa krus aron kami makabatog kaluwasan, kabaguhan sa mong kinabuhi. Kundi ang among Ginoong Hesus, ang among Ginoong Hesus, mo'y nagpalangsang dito sa krus aron kami makahala ng mga pagdahay. Pagpasalamat kanimo. O sa wala milaing yukbuan, awitag daygon sa mong kinabuhi. Simbaho dining adlaw kundi ikaw lamang, Amahan, na nagpadala ka namo aron kami maluwas, O Diyos. Thank you, Jesus. Kanimo lamang kami mo simba. Kanimo lamang kami mga alagad. Ta ikaw ang sa Amahan, O Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-antos sa God. Thank you, Jesus. Salamat sa, thank you, Lord, among kaluwasan sa pagtubos mo dito sa throne. Salamat, Lord, sa imong pagtubos sa mong mga salamat. Kanimo lamang kami mo simba. Kanimo lamang kami mga alagad. Ikaw ang ipadala sa Amahan, O Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-antos. Salamat sa among kaluwasan sa pagtubos mo dito sa throne. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagpatukan, apan ang imong pulong. Ikaw lamang ang angayang simbahon, O Jesus. Salamat sa gugma,
kasakit. Salamat sa imong mga pag-atos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Karon kami ania, kami nagtahios sa Lord. Thank you, Jesus. Iyon kung gilian imong mga ulo, O Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-atos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Salamat, Lord. Thank you, Jesus. Salamat sa imong mga kasakit. Salamat sa imong mga pag-atos. Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Ang kaluwasan, yan na ang ko. Ang kaluwasan, yan na ang ko. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Salamat, Lord, sa kaluwasan, kabaguhan, panalangin, kausaban sa matagusan namo kakinabuhi. Amen, Lord Jesus. Nga maoy gikinahanglan aron ang among mga pagdaig, pagpasalamat. Dili gid makahawang sa imong trono, God. Yes, Lord. Dili gid makahawang, O Dios, sa imong gingharian ang among mga halad pagdaig kanimo. Kaya imong pulong nagsulti sa matagusan namo kakinabuhi. Nga mga tao nga magahalad kanimo mga pagdaig, nga matud pa sa imong alagan nga si David, nga kung maayo og gunahuna, maayo og binuhatan, imong dawaton, O Dios, Yes. sama sa gihimo sa gibuhat ni Abel, God, nga nagahalad siya diha kanimo, imong gidawat ang iyang mga halad tungod kay maayo kinialang kanimo. Yes, Lord. Diligid ka mo dawat og mga halad sa mga tao nga wala mga lagad kanimo. Usa salamat, Ginoo, nga ninintag na kami naglaong nga mga pagdaig pagpasalamat. Diligid kawang sa imong gingharian, O God. Salamat, Lord, sa imong panalangin kanamo. Salamat, O Dios, sa imong pagdawat sa mga pagdaig pagpasalamat kanimo. Amo kang daigon pasalamatan ug alang lamang kanimo ang tanang kadungganan, O God, O Dios. Mga pagdaig pagpasalamat alang lamang kanimo. Sa ngalan ni Jesus, tanang Kristohano magingong amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nablis ba ang tanan sa mga awit makalangit? Nindot kayo, no, nga moday ka sa atong buhi nga Dios, nga malipayon ang atong panagway kay mahimaya ang atong Ginoo. O karon isunod na to ang scripture reading pagadadon. Wala lis pamila da. Isa. Pagadadon ni Cindy.
May buntag ka na tanan maigsoon ko sa Ginoo. Palihog kay sa pagmarog agig pagtawad sa pulong sa Dios. O atong basahon ang pulong sa Dios diha sa Hosea chapter 1 verse 1 to 9. Ang pagpangandam sa pagbuntog sa kadaan. Versikulo 1, human mamatay ang sulugoon sa Ginoo nga si Moises, ang iyang kataba nga si Josue nga anak ni Nun, giingnan sa Ginoo. Patay na si Moses nga akong alagad. Busa ikaw ang tanang katawhan sa Israel, pangandam kamo sa pagtabok sa suba sa Jordan og lakaw ngadto sa yuta nga gihatag ko kaninyo. Sumala sa ingon ko kang Moses, gihatag ko kaninyo ang tanang yuta nga inyong pagaagian. Ang mga utlanan sa mga yuta ninyo magsukad sa kamingawan sa habagatan hangtod sa kabukiran sa Lebanon, sa amihanan o kagikan sa dakong suba sa Euphrates o sa kayutaan sa mga Hitihanon sa silangan hangtod sa dagat sa Mediterranean. Walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Mag-uban ako kanimo ingon sa pag-uban ko kang Moses ug dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan. Liguna ang imong kaugalingon o pagmaisog kay mangulo ka ni ining katawhan sa pag-ilog ni ining yutaa nga akong gisaad nga ihatag sa ilang mga katigulangan. Apan liguna ang imong kaugalingon ug ayaw pagtalaw. Pag kinabuhi subay sa tibuok balaod nga gihatag kanimo ni Moses nga akong alagad, ayaw isalikway ang bisan unsang bahay ni ining ug mulampos ka bisan asa ka. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabi ug pag kinabuhi sumala sa tanang nahasulat ni ini ug magmaswagon ka. Hinumdumi ang akong sugo nga nang malig-on ka og magmaisugon. Ayaw kahadlok og kaluya tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios. Mag-uban kanimo bisan asa ka. Ang pulong sa Dios. O karon atong isunod ang testimony o kadaugan sa ato igsoon nga si Sis Jerlyn. Atong tagaag pakpakan ang tibok. May buntag mga igsuon ko diha sa Ginoo. Nasayod ko kitang tanan naada na gitay mga kadaugan. Nya ako am ning tahas ro Dominguha. Nya salamat ko sa Ginoo no kanang syempre number 1 atong kadaugan kanang gitagaan ta og maing panglawas tibuok tuig, tibuok adlaw, bulan. Nya kanang grasya sa Ginoo giubanan mi niya sa kanang among pamilya. Nya kuan ang akong usapod kadaugan kay kanang kabantay mo kanang naisapot ang tawo. Kaingon ko ba abi na kog babae ray sa puton. Kay the last day paghuman siguro to gikinabuhi naman gyud namo nga sa akong mga anak nga magbasa mig kanang Bible. Karon human na migbasa. Sus atol mang natawag ba kay to man akong pare sa syudad. Makaingon jud ko nga na jud ay kanang mga tentasyon sulayan jud ka. Unya that time to nga human nami murag lami na mong ginawa ba tulog nami. Nya human naman migbasa. Ug sa dihang nitawag suko man kay siya. Gawas nga suko. Kung ano sa man siya nga nung porti magini siyang sukuan niya. Kito kung usang batang laki mao man sa toy kuan kanang naatlan nga while nag-cellphone, niya wala pagkakaon niya, di man gid siya gusto ana, is disiplina. Kanang oras ting kaon-kaon niya, siya lapas man sa oras kami, umana mig pangaon. Pero natingala ko nga gamay raman kay tong hinungdan oy. Nganong pertikyo kung sukuan niya. Nya siyang kasuko. Grabe gid na kong pailob nga di jud ko katubag. Kanang og sa kuan pa nga kanang gisulayan ka ba kanang og sa kuan pa og ikaw nagpadala ka ana nga pagsulay kung kanang sa imong pagka Kristohanon siguro makaingon ka bahala na ni
Nya karon kay suko naman kay siya. So, siyang pagkasuko, akong gi-off ang cellphone, then ako siyang gitsata ni anak ko. Dili ko mutubay nimo, kay kung mutubay ko, madako among away, siguro maabot pila ka semana niya, nagpaubos ko. Kay siya man mo isuko. So, kinahanglan nagid po mo paubos. Kay kung puro sad misuko, kayo niya, hangtod, tagpila may kasimana, ya magtingog. Niya pagkaugma, nanawag siya, naulian. Niya kung giignan, ano suko kay kagabi eh? Giingon raman ko niya nga, ano nasuko sad kagabi eh? Na wala ram, kaingon ka ba nga, kanang nagid ang pagsulay. Niya, nagtuo ko nga, kita ra gid ang babae sa puto, na po dahil laki, oy. Niya, adjust gid ay punta niya, di ta padala ba? Niya, kanang, dugang po na akong pasalamat, kanang naka-attend ako dire, gikan ko syudad, trabaho, niya. Kanang nabitaw tay number 1 bitaw sa tong kagalingon nga number 1 maguna atong kabalaka niya maguna atong nahuna sa ugma nga sa may mong kaunon ugma unsa may ang kwarta ugma niya ni anak gyud ko nga nganong magsige man ko guna-una atong ugma murag na stress ko sige kog ingon ugma sige ugma ni ang karon di ay niya mo to nga engko Lord kung unsa may imong yatag mo jud pod nang amoa kanang makontento ta ba nya mo na nga abot diha ay ko di na gyud ko mangubra Lord di na jud ko mangubra kay unsa man ako ang useless man ako pagatiman sa kong mga bata sige lang ko pangubra hala kay magunahuna lagi sa hinud-anon man kong pagkatawo gawas hinud-anon kanang ingkol akong tiyan ba gigutom man kog sudan oy ana ba mangubra jud ko oy kay gigutom kog sudan nya karon kay mo anak ko nga kung unsay na ang imong ihatag Lord mao ra gid nay kanang among pasalamatan nya mo na pagaignon ba nga sa pila ka bulan ako hapit ring ning labay wala mi niya pasagde kanang grasya sa Ginoo nga iya may giubanan proteksyonan o kanang mga grasya nga niabot nga wala damha nya maura to nya ako balik ang dungog ug ang himaya diha lamang sa tong buhi nga Dios. Amen no? Dalaygon kayang iyang kinabuhi kay og naata sa Ginoo mahumok yun atong kasing-kasing. Og karon nato isunod ang special number sa Dinuyos family. Ay buton Dinuyos Buton family. Usap ko Dali bi. Cool. Ari. Tunga ka jibi, Tunga ka ba? Okay na. Among awitan ang atong buhi nga Dios, pagataytulan ko ni og sa ngalan mo.
dawaton ko ikaw, dawaton ko ikaw. Sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kabaguhan, sa ngalan mo may kadaugan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus. Lord, ikaw ang pulong, sukat sa sinugdanan. O kanimo lawog na ang tanan, miabot ang kahayan. Huwag ka na ako nagdantalan, di mong trono gipiyaan. Aron ako makaplagan, dawaton ko ikaw, dawaton ko ikaw. Sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kabaguhan, sa ngalan mo may kadaugan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kabaguhan, sa ngalan mo may kadaugan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus. Mudawat musali kaniya, hatagan kang gahon, mahimo kang anak sa Dios. Kung ikaw mudawat musali kaniya, hatagan kang gahon, mahimo kang anak sa Dios. O kung midawat misalig kaniya, aduna ko'y gahon, kaya ko anak sa Dios. Ug ako midawat misalig kaniya, aduna ko'y gahon, kaya ko anak sa Dios. O kita midawat misari kaniya, aduna tay gahon, kay kita anak sa Dios. O kita midawat misari kaniya, aduna tay gahon, kay kita anak sa Dios. Sa ngalan mo may kaluwasan, sa ngalan mo may kabaguhan, sa ngalan mo may kadaugan, sa ngalan mo Jesus, sa ngalan mo Jesus.
misalig aniya aduna tayo gahom kay kita anak sa Dios o kitang migawat misalig aniya aduna tayo gahom kay kita anak sa Dios. Dalay ko ng Dios sa minsay sa awit nga nagdasig ka nato, nagpahinomdom sa matagusan nato kakinabuhi nga ikaw kako anak na sa Dios. Sa inay mong tapad, good morning anak sa Dios. Ang anak sa Dios mga kaigsunan pinangga na sa Dios. Ang tao nga pinangga sa Dios giatiman gyud na sa Ginoo sa iyang mga pulong. Mao na nga ikaw ako gidalata sa Ginoo ni imong simbahan nga walay laing gihisgutan o gitudlo kundi ang mga mensahe sa Dios. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan maoy pinakaimportante sa atong pagpuyos kalibutan ug walay makalabaw niini. Bisan gani ang mga butang kabtangan sa kalibutan, bisan gani ang bulawag sa lapi dili makatubong sa pulong sa Dios. Kaya mga butang atong makita mahanaw, pero ang mensahe sa Dios dili gayod mapakyas, dili mahanaw. Ang ato karong pagasaluhan nga mga mensahe nga gikan sa Ginoo naghisgot ni og pag-andam. Ang tanan mayong pag-andam or maandam. Ako ning gitimahan mga kaigsunan unsaon aron maandam ka sa buluhaton sa Dios. Unsaon aron maandam ka sa buluhaton sa Dios. So kining maong mensahe naghisgot ni sa pangutana nga kinahanglan atong makatunan ang tubag niini kung unsaon aron maandam ta sa buluhaton. Ato ning pisa-pisahon mga kaigsunan, andam unsaon aron maandam og unsa pod ang buluhaton og kanus apon na nimo sugdan. Nya nganong kinahanglan man ta nga makakat-on sa buluhaton og masayod sa buluhaton sa Ginoo kay ang Ginoo mga kaigsunan dunay say saad sa mga taong dunay nabuhat sa mga buluhaton nga iyang gitanyag dihas bala ang kasulatan nga alang nimo kalato nga nagtuo Ginoo. Akong basahon mga kaigsunan ang sulat ni Apostol Pablo diha sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 12. Kaning mao nga bersikulo dinhi nato makit-an ang mga pamaagi kung unsaon aron maandam ang tao sa buluhaton sa Ginoo. Sa ingon kung andam na siya makabuhat na sa buluhaton unya inigbalik ni Jesus gantihan ang tao sa iya mang nabuhat. Amen. So muna nga ato ning basahon kining Efeso kapitulo 4 bersikulo 12 kay dinhi nato makaplagan ang mga pamaagi sa Dios unsaon aron maandam ta sa Kristohanong buluhaton. Ingon ang pulong sa Dios, Efeso 4:12, gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibok katawhan sa Dios, alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad, aron mutubo ang lawas ni Kristo. Magampo ta, idiko inyong puulo, unya ihatag na to ang ato ang hunahunag kasing-kasing diha sa atong Ginoo, nga sa atong pagpamati doon na tayo masabtan. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom ni anaw sab kami nagkahiusa nga mamati og mudawat sa imong mga pulong. Kuyog o Dios imong katawhan nga naa karon sa nagalaing mga lugar ni sa nagalaing mga nasod nga nakigduyog kanamo sa pagsimba kanimo. Among gipangayo kanimo nining taknaa nga imo kaming panalanginan. Imo kami nga pasabton, imo kaming tudluan. Tagaan mo kami kasing-kasing nga madinawaton ug mutuo karon sa imo mga pulong. Ug tagaan mo kami kadasig sa pagtipig niini. Ug hatagi kami higayon og panahon nga makabuhat kami sa mga buluhaton nga diin among masabtan sa among pag-uban di sa pagpaminaw kanimo. We declare blessing o God sa matagusa kay nagtuo kami nga sa among pagpaminaw kanimo karon sa mga pulong nga amo karong mabasa sa Biblia, imo kaming panalanginan. O salamat o Dios imong panalangin kanamo.
Among ihalad diha kanimong kinabuhi sa pagpamati karon kanimo, diha sa mga pagdaig pagpasalamat, kay alang lamang kanimo himaya kadungganan pagdaig, alang lamang kanimo Amahan, sa ngalan ni Hesus. Amen. Unsaon aron maandam ka sa buluhaton sa Ginoo? Unsaon aron maandam? Kining maong mensahe naghisgot og pangutana mahitungod sa buluhaton sa Ginoo. Nga kining maong buluhaton mga kigsunan, kinahanglan ato ning makatunan. Nganong kinahanglan man nato makatunan, kay dili gyud ta makabuhat kung wa tay nakatunan sa pagbuhat alang sa Dios. Nyatong hinumduman mga kigsunan ang katapusang libro sa Biblia sa Gipadayag kapitulo 21, bersikulo Gipadayag 22. Sa Gipadayag 22, bersikulo 12. Miingon din nga si Hesus miingon, mubalik ako sa dili madugay og magdala ganti aron ihatag sa tagsatag sa sumala sa iyang binuhatan. Sa imong mga nabuhat diha sa buluhaton sa atong pag-alagad sa Dios. Ecclesiastes kapitulo 12, bersikulo 14. Imong makit-an diha mga kaigsunan nga kitang tanan nga natawo sa kalibutan hukman sa Dios sa tanang tangbuhat, bisan ang atong gibuhat sa tago, maayo man kini og daotan. Ang atong nabuhat bisan sa mga wala makita sa tao, nakit-an na sa Ginoo. Nya hukman ang tao sumala sa iyang mga buhat. Tungod niini, gitudluan ta aron ang atong mga babuhat samtang buhi pata gantihan sa Dios, og kanang ganti nga giandam sa Dios atong ikalipay. Mahinungdan mga kaigsunan nga gitudluan ta sa Dios karon kung unsa gyud ang atong angay nga buhaton sa mga buluhaton nga gikinahanglan tong himuon sa atong pagkakristohanon. Kay kinahanglan nga kita nga nagtuo o Ginoo masayod gyud ta sa buluhaton. Kay dili maayo mga kaigsunan nga moingon tang nagtuo Ginoo wa gyud tay kalibutan sa buluhaton. Mao hinungdan si Apostol Pablo nagwali sa mga kasimbahanan sa Epeso mahitungod sa mga pamaagi aron ikaw ug ako ug ang tanang mga magtotoo maandam sa buluhaton. Ang tanan moingong buluhaton. Kana moingon tang buluhaton mga igsuon nagpakita na sa pulong trabaho. Amen ba? Dili pud ka makatrabaho mga kaigsunan sa maong trabaho kung dili ka andam. Unya giklaro dinhi mga kaigsunan o gipakita dinhi ang mga pamaagi unsaon aron maandam ka. Nya kabalo ba mo mga kaigsunan kining maong bersikulo nagpakita ni og sugo. Amen ba? Dinhi gipakita mga kaigsunan nga dunay sugo ang Dios. Og ang gisugo mga kaigsunan simpre katong mga tao nga nagtuo og Dios. Kung imong tan-awon pod ang Biblia mga kaigsunan, timan ini siya. Ini mo tapad timan ini. Wa gyoy sugo ang Dios nga wa say saad. Amen ba? Pag naaga ni sugo ang Dios, duna gyud nay say saad. Kung ikaw ang gisugo sa Dios, apil ka nga gisugo sa Dios, apil usab ka nga gisaaran sa Dios. Nya hinumdumi ang saad sa Dios mga kaigsunan, madawat lamang ni adtong mga tao nga nagbuhat sa buluhaton. Mao hinungdan nga si Josue nga gibasa kaganina, nangandam si Josue kay gisugo si Josue sa Dios sa pagdumala sa libuan ka mga Israelita ngatod pa ni Moses perting gahiag ulo. Mao nang kaganina mga kaigsunan gibasa kaganina sa scripture reading sa Josue 1 ngay mo makit-an ang konteksto nga pagpangandam alang sa pagsulod sa Kanaan. Diha sa Kanaan na diha ang saad sa Dios nga puno og panalangin. Nangandam si Josue. Unya diha sa iyang pagpangandam imong makit-an nga gisugo siya sa Dios. Amen ba? Unya diha sa sugo sa Dios ayaw gyud ni kalimti. Pag naaga ni sugo ang Dios, duna gyud nay saad.
Ngunay nakanindot mga kigsunan, dili gayud mo pakyas ang Dios sa iyang mga saad ni adtong mga tao nagbuhat sa iyang mga sugo. Nya ang saad sa Dios mga kigsunan kung imong lantawon diha sa Josue kapitulo 1 bersikulo 5 tanawa. Josue kapitulo 1 bersikulo 5. Imong makit-an diha. Moadto ta sa libro ni Josue mga igsuon. 1 bersikulo 5. Unsay gingon diha? Walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Mag-uban ako kanimo ingon sa pag-uban ko kang Moses, og dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan. Nasabtan nato ang saad sa Ginoo. Diha sa maong bersikulo daghang ang saad. Una mga kigsunan sa diha nga si Moses gisugo siya sa Dios sa pagdumala sa mga Israelita, sa pagpangulo sa katawhan sa Dios pagsulod sa Kanaan. Iyang gisaaran si Josue mga kigsunan. Ingon ang Dios mga kigsunan, walay makabuntog kanimo. Yes, moabot siguro ang panahon nga si Josue maluya siya. Sama usab sa atong kinabuhi nga maluya ta na mga panahon nga madiskurahe kanang makaingon ta nga daghang kay tag mga pangutana pero hinumdumi naaman tuoy kaluyahon apan dili na makapukan. Amen ba? Atong pagpakan ng Dios. Mao bitaw ng kanunay ta nga makasimbag yun sa Dios bisan sa kabisi. Wow. Hinumdumi, pag makasimba ta sa Dios, nag-andam ang Dios og ganti. Mao na nga ingon siya dinhi, walay makabuntog kanimo, walay makapaluya nimo, walay makababag nimo, walay makapuka nimo kumbaga. Sunod, ingon siya dinhi, mag-uban ako kanimo. Nya nindot kaayo dito sa unahan, dili lagi ti kapakyason. Nya ang pinakalas nga message ni ingon pagyud diha, di lagi ti kabyaan. Amen ba? Mao ni saad sa Dios ni adtong mga tao nga dunay gibuhat sa pagpangalagad. Mao hinungdan ikaw ug ako kinahanglan nga makakat-on ta kung unsay mga pamaagi aron maandam ta sa buluhaton kay dili man gud pud ta makabuhat sa buluhaton kung di ta andam. Muna nga kagahapon si brother Sigaw Albert bisan nun sa kabisi siya ning arhig siya. Unya kay naabtan ko niya nga kanang nagsilig-silhig. Dili kay nagsilig-silhig na nilhig ko dire. Iya kong gitabangan unya ako sang gitagaag time nga mabansay na ako sa base. Kabalo na siya moduyog kay buti-buti mo bis ang iyang gigamit. Atong pagpakan ang Ginoo, no? Dihag yung gitagaag higayon nga makapatudlo siya. Kay dili lagi ta ka buhat sa buluhaton kung dili ta andam. Like example sa music team. Dili mata katukar. Sayon tanahon pero lisod kay nang himuon pag di ka katon. Dili sa ta kakaton kung way mo tudlo nato. Dili pud ta matudluan kung wa tay panahon. Amen ba? Muna nga si Josue mga kigsunan timan gisugo sa Dios. Sa mga ikaw ug ako gisugo ta. Og dili sad ta makabuhat sa maong sugo sa Dios kung dili ta andam. Nya dili lang kay si Josue ang gisugo sa Dios nga gisaaran sa Dios. Timan niha ang saad sa Dios ngadto kang Josue ubanan siya sa Dios. Walay makabuntog kang Josue. Walay makapukan kang Josue. Wala gayoy makapukan ni bisan kinsa. Nya ingon pagyud, dili ti kapakyason. Amen. Kinsa ba nato diri nga wala pakyasa sa Dios? Tungod kay duna kay gibuhat. Dili kabyaan sa Dios. Imagine na sa atong kinabuhi makapila na ta siguro makasinati nga mo surrender na ta. Gusto na tang muutong. Gusto na ta nga murag ayaw ko na.
Murag mo utong na, tabang-tabangon na lang gani. Pero nganong hangtod karon buhi pata. Tungod kay dunay plano ang Dios nga dili ka mapakya sa iyang ganti sa dihang mintuog bidawat kaniya. Kay sa dihang mi desisyon ka wala kalimti na sa Ginoo, gaandam na siya ganti alang nimo. Amen ba? Dili lang kay si Josue ang gisugo o gisaran sa Ginoo. Ari kuno ta kang David. Salmo. Diha sa Salmo mga kigsunan, tagaan na itong pagtagad ni si David. Ang kinabuhi ni David diha sa unang Samuel 18. Unang Samuel 18 unya versikulo 14. Ingon din ha. Unang Samuel, the time of David. Unang Samuel kapitulo 18 versikulo 14 nag-ingon, nagmalampuson si David sa tanan niyang gibuhat kay nag-uban man kaniya ang Ginoo. So nindot kaayo nga gipakita diha nga kun ang Dios nag-uban nimo, mulampos gayud ka. Muna ingon si Pablo, kinsa may makigbatok nato? Kinsa may makapuka nato kung dapig nato ang Dios? Bisan unsang sala, di na siya makapaloyan ni makabuntog sa tuwa. Lamang ang saad sa Dios nga di kapakyason, ang saad sa Dios nga di kabiyaan, ang saad sa Dios nga ubanan ka bisag asa, tabangan ka bisan asa, suplayan ka bisan asa, ang makasanati ni ini igsoon kus Ginoo kato lamang mga taong dunay gibuhat. Amen ba? Kanang pagsimba buhat na siya. Di kadiha sa pagsimba ni sayaw ta, mihatag tag kusog sa atong Ginoo. Usahay magkasulama man ta, kadili pa kay ta kabisado, pero at least nakasayaw ang atong mga pagdaig, nakit-an sa Dios. Amen. Na may usahay nga mulukso ta nga murag panagana, na may sayaw mga kingsunan nga murag pinatihik, pero timan nakit-an ka sa Ginoong nagsakripisyo ka. Tapakpakan ang Dios mga kingsunan. Nindot kayo ang mensahe diha sa Salmo kapitulo 150 mga kaigsonan nga kung musimba di ay ta uban gyud ang pagsayaw with the instrument, ang mga instrument nga mga masaba mo nang inigsirado aning atong simbahan, muhagbong bagyoning ato ang pagdaig kay nganuman makapalitag drums. Unya mas munindot pag gining atong mga pagdaig kay muklos man ni siya. Ya salamat kay sa Ginoo nga karong si manahona maka-order na taglas atong pakpakan ng Ginoo. Imagine na 20 plus ang glass, pero wala na ihikaw sa Dios. Maayo ang Dios kung doon na kay buhaton sa kinabuhi mga kaigsunan. Dili gid siya mo pakyas. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, wala pa'y usa ka tuig na tukod ning maong simbahan. Pero kung imong tan-awon, gauban ang Dios. Samtang magsigi ko og kuan, kanang ayaw lang akong ilang ipahibalo nga ayaw lang ninyo bagid ang inyong bukton sa kuan kay wala pa nay pintal, kay mura mo ang nagkapulbos. Kay ako ra nang gilihiyaan, nya ayaw ra ninyo ibagid, kay inigbagid ninyo sa bongbong. Mura mog nagpulbos ana, kay bag-o pa nang gilihiyaan wala ra nako na matrapohe, kay didto dapita lihaanan pa man na. So atong hinumduman mga kaigsonan, ang ato karong katunan unsaon aron maandam ka sa buluhaton sa Ginoo. The word maandam, makakaton. Kung doon na kay makatunan mga kaigsonan, angayan na ka sa buluhaton. Tama ba? Ang usa ka bata mga kaigsunan, dili siya maandam kung way motudlo niya. Mao bitaw nang paeskwelahon nato atong mga anak. Og dili lang kutob sa pagpaeskwela, dapat monitoro nato kung nagtuon ba. Kay kung wala tay pagmonitor kung wa magtuon ang atong mga anak, magsiga lang ta. Basig mo piyong tay ni kahuman maluoy ta sa atong mga anak. Dili man patas anay og grado, apan importante makapasar.
Oh, dili man na patag-asay. Importante makapasar. Kaya ang gipangayo sa itong gobyerno 75%. Pero makapasar ka, magamay og madako, importante gitutukan na imong anak, naagoy nakatunan. Amen ba? Amen? Kay kung naa sila'y nakatunan, sigurado yun na silang makasulod ng trabaho. Ayaw og kaluya. Kung gamay dako ang grado sa imong anak, importante, natutukan nimo sila nga dunag yun nakatunan. Mausad ang gihimo sa Dios atong kinabuhi. Gihigugmata niya. Gidalatas sa mga dapit nga dunay mga nagwali. Gidalatas sa mga dapit nga diin gisangyaw ang pulong sa Dios. Amen ba? Ingon ang sugo sa Ginoo ngadto sa iyang mga tinun-an sa Mateo kapitulo 28:20. Ingon siya diha, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kinsa man ang sila? Sila na nga mingtuo sama kanimo. Tudloi sila. Ang tanan mayo sila. Kinsa man na nga sila? Katong mga tao nga mingtuo og midawat ni Jesus. Ato di aing responsibilidad ang pagpatudlo. Og sugo na ni Jesus nga makakaton gyud na og dunay mo tudlo sa matag usa. Na unsa may gipakita sa Dios aron makakaton ta diha sa bersikulo nga atong gibasa diha sa libro sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 12. Ingon didto ang sulat ni Pablo, gihimo niya kini. Kinsa ang gipasabot ni Pablo? Niya. Gihimo niya. Kinsa man ang niya? Who is niya? Si Jesus. Gihimo ni Jesus. Unsa may gihimo ni Jesus? Dias bersikulo 11 kay muatras ka sa wala pa mukayab si Jesus paingon sa langit. Nagbilin siyag mga gasa. Og ang mga gasa wala na niya gihatag sa mga hayupan. Gihatag na ni Jesus sa mga taong mingtuo sama nimo. Amen ba? Sama nako. Ingon ang sulat ni Pablo sa dihang ni wala pa mukayab si Jesus paingon sa langit, nagbilin siyag daghang mga gasa sa matag usa. Og ang mga gasa mao kini, ang uban gihimo niyang mga propeta, ang uban gihimo niyang mga apostoles, ang uban gihimo niyang mga ebanghilista, ang uban gihimong mga pastor, ang uban gihimong mga magtutudlo. Og kini mao ang gihimo ni Jesus. Ingon si Pablo sa bersikulo 12, aron maandam ang mga tao sa Kristohanong pag-alagad. So ang tubag mga kaigsunan, unsaon aron maandam kas buluhaton ni Jesus, kinahanglan dunay mo tudlo nimo. Dunay pastor ang imong kinabuhi. Kabantay mo? Kung wala mo makabantay niini, suginlan ta mo sa akong nabantayan. Daghang mga tao nga nagtuog Dios pero walay pastor ang ilang kinabuhi. Walay magtutudlo ang ilang kinabuhi. Pero duna po'y mga tao nga mingtuog midawat ni Jesus. Nga dunay pastor ang ilang kinabuhi. Dunay magwawali ang ilang kinabuhi. Og ako nakabantay, nakasaksi nga ang mga tao nga naay pastor ang ilang kinabuhi, naay pastor o magtutudlo ang ilang kinabuhi, gipauswag sila sa Dios. Tinuod na. Usa sa ako nakita nga gipauswag dili lang sa material, gipauswag sila espiritual. Nga kiniadto naglunang sa kalibutan. Apan tungod kay dunay pastor ang ilang kinabuhi, dunay magsasangyaw. Nabag-o sila og ang ilang salapi nga gikan sa Ginoo. Wala na maadtos bisyo, naadto nas pamilya. Tumpakpakan ang Dios ana. Mahal pa kay nang tambal unya magama pa kag sakit.
Ang mahitabo ana magsigi kag dugo-dunggog hangyo-hangyo kinsay magpautang. Munang gipangga kas Ginoo. Ang tao mga kaigsunan aron maandam ka sa buluhaton diha sa Kristohanong pagpangalagad, number 1, dunay pastor ang atong kinabuhi. Munang miingon kong nagtubo ko nga dunay pastor. Nagdako ko sa kalibutan nga dunay nagwali nako. O kamo mismo nakakita sa akong kinabuhi, kahimtang sa akong pagpuyo. Nga di mo kakita nga naglunang ko sa bisyo. Mo nay tinuod nga dunay Ginoo sa kinabuhi. Amen ba? Munang ayaw gayud pakyasa ang tawag sa Dios nga gipadad-an kag magwawali. Hello. Si Jesus nga nagsugo sa mga magsasangyaw. Ingon si Jesus diha sa Mateo kapitulo 5, 11 hangtod sa 12. Ihang gilig-on o gipasidan-an ang iyang mga magwawali. Nga sa panahon nga magwali mo, paglipay mo kung naay mga tao nga musaway, mubutang-butang ninyo. Pero ayaw tuguti nga usa ka nga musaway, mulibak sa imong pastor. Amen. Kay unsay gibuhat nimo, gantihan kani anak. Bless kayo ang usa ka tawo nga dunay pastor nga nagwali niya. Kay sama sa akong kinabuhi kung wala pa ko walihig pastor, wala pasad ko magpatudlog pastor, dili og dili ko makit-an ninyo nga inani ang ako ang kinabuhi. Ngano man, number 1 kong bisyoso kani adto. Di ko katulog ug di ko kainom. Kanang Winston pula. Pila ka kaha ang usa ka adlaw. Kay salesman kus Coca-Cola sa una. Daghang kog kwarta. Manghatag ra kog kinaha sa una kay perti ra putong bratuha. Pero sa dihang dunay pastor nga gipadala ang Dios akong kinabuhi. Gibless ko sa Ginoo. Nga kaniadto na ako'y bisyo. Karon di mo kakitag na ako'y bisyo. Gawas lamang sa pagwali o pagtuon sa pulong sa Ginoo nga mo'y tinuod nga kinabuhi sa tao. Munang ang importante sa kinabuhi sa tao nga dunay pagtuo Ginoo, dunay pastor. Inay mong tapa, dunay pastor. Pasagdahin ng mga tao diha nga wala sila ganahig pastor. Importante na kay pastor. Amen? Inay mo tapad na kay pastor. Dapat lang. Kay si Jesus, wa siya mo kayab, wa siya mo bias kalibutan kung wa siya gibiling pastor. Gihimo niya kini mao mga gasa. Aron ikaw ug ako maandam sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad, aron mo tubo ang lawas ni Kristo. Munang bless kayo ta mga kigsunan nga dunay magwawali, dunay magsasangyaw, ug ayaw gayud kalimot nagkinahanglan ang imong mga anak ug magsasangyaw. Mao nang matag Sabado, gipadala sa Ginoo si Daychare o si Russell dinhi aron giyahan ang inyong mga anak. Magtubo sila nga dunay kanta nga pang Ginoo. Dili kay magtubo sila nga pangkantang pang demonyo. Kay duha ra man ka klase ang kanta sa kalibutan. Kantang pang kalibutan, pang impierno, kantang pang langit. Amen ba? Kabantay mo sa mga kanta karon, grabe na. Mga sumba dito, igwad-igwad. Tinuod na. Pero kanta diha sa simbahan, naghisgot na sa pagkamaayos sa Ginoo. Naghisgot na sa pagkagamahanan sa Ginoo. Naghisgot na sa mga saal sa Dios. Munang ayaw ninyo pakyasa, ug ayaw ninyo hikawi ang kaugmaon sa inyong mga anak, ayaw ninyo ihikaw. Ayaw hikawi og kaugmaon ang inyong mga anak. Ayaw sila hikawi og kaugmaon. Kabalo ba mo?
ang anak nga naay kaugmaon kanang dunay Dios. Kisay mo tuo. Kabantay mo, pag ang inyong anak dili ninyo patudluan sa pulong sa Dios, unsa may ilahang makatunan? Kung unsay nakita nila sa inyong pagkaamahan o sa inyong pagkainahan, maurasan na ilang sundon. Kabantay mo, gusto mo nga ang inyong mga anak maura pod ang inyong kahimtang. Maura po'y kahimtang ninyo, maura po'y kahimtang nila sa umalabot kung wala na ta. Murag nagrotate lang. Unsa may nasinatian sa atong pagaginikanan sa wala patas Ginoo. Di ba kabantay mo? Sa wala pa sa Ginoo ang mga ginikanan. Manag-away, hubog dito, tigpanting, magpinatyanay na hapit, magtinikbasay. Unya, kung kitang mga ginikanan, wala na ta. Maupoy ibuhaton sa atong mga anak. Kay wala lagi Ginoo. Kay wala na to patudlui sa pulong sa Dios. Kinsa may paninglan anak sa kahimtang sa atong mga anak. Ang laing tao, ikaw nga inahan, ikaw nga amahan. Mo nang grabe ka, bless ka, kay gitudluan o gipahinumduman ka, kung unsay angay buhaton aron mahimo tang andam sa trabaho para sa Dios. Ayaw gayon hikawi ug kaugmaon ang inyong mga anak. Ayaw pasunda sa buhat sa kalibutan. Kay magtuyok-tuyok ra na ang problema. Dapat makalingkawas na sila sa kalibutanon nga bisyo. Kay mauranay naguba sa kinabuhi sa tao. Ayaw ninyo tuguti nga ang inyong mga anak malayo sa saad sa Dios. Timani ha, ang saad sa Dios ubanan kaniya. Ang saad sa Dios di kaniya pakyason. Ang saad sa Dios di kaniya biyaan. Pag ang tao dunay Dios, wala siya'y angay pang kabalakan. Mahitungod sa pagkaon, mahitungod sa kahimtang, mahitungod sa pagpuyo, tungod kay ang Dios tag-iya sa tanan. Amen. Muna nga sa atong kinabuhi, dapat na atay pastor. Ang imong mga anak dapat dunay pastor. Inay mo tapad dapat dunay pastor. Muna nga sa akong kinabuhi, sa ako ang pagpanudlo sa pulong sa Dios, ako mismo dili butah nga makakita ko sa kahimtang sa mga tao nga ming tuo. Mga tao nga ming tuo, misabmitar sa ilang mga leader, misabmitar o misanog sa ilang mga magwawali nga gipadala sa Dios, gipauswag sa Ginoo. Pero sa mga tao nga gipadad-an unta sa Ginoo mga magwawali, inay nga ilang higugmaon og ilahang kanabitang tahuron, ila naman hinuong gidaot. Unsay nahitabo sa ilang kinabuhi sama sa panahon sa mga tao nga gidumala ni Moses, nangamatay sila sa sala. Ila pang gilibak si Moses, ila pang gidaot si Moses, dili si Moses nga naglingkod kay ato man ang igsuon. Sabdihang libakon nila si Moses muampo na sa Ginoo. Pero dunay mga tao nga grabe nga kanang misabmitar kang Moses og sila ang giluwas sa Ginoo. Usa na ni ana si Josue. Kabantay mo si Josue, gipauswag sa Ginoo. Nahimo sang leader sa mga Israelita. Nganuman siya ra gyud pud nga tao nga wa bubulag kang Moses. Ni magdaot kang Moses. Ikaduha mga igsuon nga gikinahanglan aron kita maka buhat sa buluhaton mga kaigsuonan nga matud paunsaon aron maandam ka sa buluhaton mga igsuon kus Ginoo. Ikaduha, dapat magpatudlo ka. Naa kay pastor,
na kay magsasangyaw na ay magtutudlo, dapat magpatudlo ka. Dili maayo nga mas nakakanton ta sa gawas kaysa diris buluhaton sa Ginoo. Hinumdumi, pag maunay imong gibuhat, imo nang dawaton. Muna nga diri sa ato ang simbahan, walay laing gitudlo diri pulong sa Dios, buluhaton para sa Dios. Maghatag kog mga testimony mahitungod ni ining mga pagtudlo. Usa ka batan-on mga kaigsunan, murag ako naman ang nawali diri. Nakabalo na mo atong usa ka batan-on nga nakauyab og bayot. Nakadungog na mo ana? Diri? Okay. May usa ka batan-on nga listener nako sa Love Radio sa 97.9 Love Radio Cebu. Ang iyahang mga ginikanan tiguwang na taga Talibon, Bohol. Unya ang iyang mga ginikanan listener sa akong programa. Siya pud nga batan-on inig-uli niya sa iyahang ginikanan makadungog po siya sa akong programa matag Domingos gabi. Ang problema lang Kristohanon sila. Ang problema kay siya nakauyab man siya bayot. Unya ang bayot nga iyang nauyab dili gustong mubulag siya. Dili siya gusto nga bulagan ang bayot kay kung bulagan ang bayot magpakamatay. Nakadungog na mo anak dire? Wala pa? Ha? Sa radyo. Okay. Sa wala pa makapaminaw radio. Karon naglibog siya kay sa dihang naminaw sa pulong sa Dios nga akong gitudlo, grabe siya kanang kaigo. Masakitan siya kay ang iyang uyab bayot. Unya nag-ipon na sa maong trabaho kay negosyante man ang bayot, kwartahan man. Tag iya mag-internetan. Murag ilahang duha, combine sila. Karon nakadungog man siya nga kung siya nga lalaki makig-ipon o makighiusa sa bayot, impierno gyud siya. Nabalakas siya kay di lagi siya gustong maimpierno niya, lisod pud siya. Karon ni surrender siya ngadto siya mga ginikanan og niya mga ginikanan gipangita ko siya mga ginikanan aron magpatambag. Giadtog gyud ko nila sa opera. Ako silang giwalihan o niya kuyog ang ilang anak dahil sunod kay ni sunod man pod ang bayot sunod motong akong giwalihan. Ang problema gyud kay mauni murag naipit siya ba kanang gusto siyang mubulag pero ang problema do na po'y mamatay kay magpakamatay lagi ang bayot kung bulagan niya. Kung di po niya bulagan sila pong tanan mga matay kay maimpierno po siya. So siya patambag. Karon ako siyang gitambagan, ako siyang gitudloan, ning sanong siya sa akong gitudlo. Ako siyang ingnan, ayaw kahadlok, gisaywa rakas bayot. Ayaw kahadlok nga mamatay siya, o unsay ihang buhaton, importante ni barugkas kamatuoran. Ako siyang giingnan, kung naakay panahon, palayo. Karon kay di man siya kapalayo kung ari ra sa Pilipinas. Ni abroad siya. Nasa Canada. After many years, wala na ko'y contact niya. Nang labay nga mga katuigan, pipila ka, miaging bulan pag yun, miaging bulan, ninawag siya. Gipadato de sa Ginoo. Tugpakpakan ang Ginoo. Kay kaniadto mga kaigsonan, problema kayo siya kay ngano man naa masasasala. Di kay siya katabang siyang ginikanan. Muna nga bless kayo ang batan-on nga dunay pastor, dunay magtutudlo. Nya daghan pagyud kaayo nga mga gihimo ang Dios diha sa pamaagi nga gipakita ni Pablo
nga kung doon na lagi magwawali ang atong ginabuhi, pauswagon gyud kas Ginoo. Amen? Pauswagon gyud kas Ginoo. Muna nga ayaw gyud hikawi, ingna imong tapad, ayaw hikawi sa kaugmaon ang inyong mga anak. Amen ba? Ayaw hikawi. Kinahanglan dasigo ninyo yung mga anak, labi na inig sa Sabado, labi na gyud inig ka Domingo. Dadang inyong mga anak diri sa simbahan, kay walay laing gitudlo dinhi pulong sa Dios. Kay ingon ang Biblia mga kaigsunan, kung buhaton nato ang pulong sa Dios, atong ikinabuhi ang mensahe sa Dios, i-bless ta sa Dios. Amen ba? Muna nga usa ka batanon mga kaigsunan, last nga testimony kana bitawng usa ka batanon nakapuyo sa simbahan pila ka tuig. Nya moingon gyud ko nga lahi gyud ang usa ka tawo nga magpuyo diha sa presensya sa Dios. Amen ba? Tan-aw sa mo kadiyot nako dire. Kay kanang bata okay na naana diha. Lahi ang kahimtang sa usa ka batanon nga nagpuyo og nagdako diha sa presensya sa Dios. Kay i-bless kayo na sa Dios. Amen ba? Unang gibutangan ta diri sa Ginoong simbahan, tigumanan, daw kining maong simbahan, mura ni siyag eskwelahan. Amen? Sa eskwelahan, ato yung bisag mo ingon ang atong mga anak, mura gikapoy kuma. Di raw sa kumusimba, simbag aning eskwela gyud na, eskwela gyud. Nya pabalunan pag gyud nato atong mga anak. Pustan pag gyud nato balon ang atong mga anak. Ato pag yun nga plansahon ang ilang mga uniform, labhan nato kanunay ang ilang mga biste, kay paeskwelahon lagi. Kay nganuman para sila makakaton sa panahon nga dunay sila makatunan, makasulod silang trabaho, og sa dihang makasulod silang trabaho, makadawat silang kwarta, og makadawat na silang kwarta, makapangayo kanila kung wala sila Dios. Mangutana ko ninyong mga ginikanan, tanan ba na inyong mga anak nga dunay nga wala kanang naitrabaho, makapangayo ba mo? Makahangyo ba mo? Lisod kayo hangyoon ang mga tao nga way Ginoo. Pero kung naay Ginoo, bisag di pa ka mo hangyo at timanon na ka. Nasabtan? Mga amahan? Nasabtan? Munang buhata karon samtang makahimo pa ka. Lahi kayo ang mga anak nga dunay Dios, lahi kaayo usab, dako kay diferensya sa mga anak nga walay Dios. Kay katong mga anak nga walay Dios, walay gisimba og ilagarang Dios, ang ilang kilitanan na ibisyo ra na. Nya manhiman na mo kalit ra nagkaminyo. Ya, kitang mga ginikanan, magtigulang na ta, mag-ango-ango na ta. Kesa may mo atiman na to. Lain tao? Dili. Dapat to itong mga anak. Akong asawa, sisig pangonsulta, okay ra ka, bes? Okay ra kaayo. Kaya murag concern siya na ako. Iko nga, trabaho na to na ang pag-atiman sa atong ginikanan. Ingon ako ang mama, murag, kung wala pa ko dire, murag bukog panit na ko. Ingon si kuan kundi no daghan kayo mong mga anak nga nakaila na Ginoo. Amen. Mo na nga nagtinabangay. Kabalo ba mo ang mga anak nga nakaila Ginoo? Makakita na sila sa ilahang inahan og amahan nga inana ang kahimtan, magbitbit din na sila bugas. Ano? Ma para imo ni ma, pero guwa na Ginoo, wa ginay bugas. Kulang ram na ibesyo. Okay ra kung daghag anak kay da murag daghag kapili-pilian. How about usa duha ray anak? Muna nga bless kayo ang kitang mga katawhan karon nga gitudloan ta. Ang atong mga anak dapat dunay pastor, dapat dunay magtutudlo.
dunay magwawali. Dad-adiri sa atong balay alampuanan, inigsimba ayaw papakyasa. Kay kung doon na sila makatunan sa eskwelahan, dapat ikaw ug ako nga nagsimba sa Ginoo, doon na sad tay makatunan. Amen? Ina imong tapad, ayaw hikawi sa kaugmaon ang inyong mga anak. Monitora kung nagsimba o nakakaton ba nagbibliya. Sama sa gihimo kaganina nga na sila regular nga basas Bible. Amen. Nana mo regular nga basag Bible? O regular nga pag-email? Akong anak, ako ang gibuyag kay murag magrobot-robot man to siya. Ang sa to robot? Roblox? Oh. Akong gipangpala ang ilang Roblox. I-install po balik, pala na sad. Ako silang gimonitor. Trabaho man na nato. Responsibilidad na nato. Amen? Mana nga, ina imong tapad, ikaw kay mama ka, at timan na ang imong anak. Mintras makontrol pa na nimo. Kay ikaw raman po'y bumpulahan na inig dako na nila, katiguang na nimo. Amen? Munang bless si ragyod kayo ta, nga dunay nagtudlo og nagsangyaw sa tuwa sa minsay sa Ginoo. Tungod na kay gihigog mata niya. Nindog ta, atong bayaw atong mga kamot, pasalamatan nato ang Dios sa iyahang mga pamaagi aron maandam ta sa buluhaton. Dapat dunay magwawali o magtudlo sa atong kinabuhi. Og ikaduha, dapat ang atong nakatunan og ang ato ang gitun-an pulong sa Dios nga naas balaang kasulatan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imuhang mga pulong nga nagpakita kanamo nga duna kay sugo og diha sa imong mga sugo na ay mga saad. Og ang imong mga saad dili gid nimo pakyason og dili gid ka mubiya kanamo. Salamat o Dios sa imong mga pulong diin among nadugan na sabdan ang mga pamaagi aron kami malaumon nga makadawat sa imong mga saad nga kami imong iblas. We declare blessing sa matag usa nga dili gid kami malimot sa imong mga pumpulog pamaagi kun dili amo kining i-apply samtang dunapay panahon. Sa pangalan ni Hesus, we pray in Jesus name. Amen. Okay, amen. Ay na imong tapad karong Sabado ayaw kalimte imong mga anak. Amen. Praise God sa mga pulong nga gipaabot sa matag usa kanato mga igsoon ko sa Ginoo. Ug adto ta sa langbahin mao ang paghatag sa atong mahigugmaong halad para sa atong buhi nga Dios. Mao ang tithes and offering. Mohatag sa kalipay diha sa Ginoo. Mohatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios, mohatag kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mohatag sa kalipay diha sa Ginoo. Mohatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios, mohatag kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Ato tas pagpabarog mga igsoon ko sa Ginoo ug atong ipataas ang atong tuong kamot alang sa pag-ampo sa mahigugmaon atong halad para sa atong buhi nga Dios. Labing gamahanan namo nga Dios niining sayo sa kaudtuhon sa makausa amahan. Dagang salamat o Dios sa imong mga pulong, Lord God, nga imong gipaabot sa matag usa kanamo, Lord Jesus. Nga katong nga pulong Ginoo, imo katong silyuhan amahan sa amo tagsa-tagsa kasing-kasing amahan nga walay makaagaw ni ato, Lord Jesus. O katong nga pulong, Lord God, amo tong kanunay ma-apply sa among kinabuhi, Lord. Amo tong makinabuhi, Lord Jesus, samtang ni apa miniining naong sa kalibutan, Lord Jesus. Salamat o Dios sa imong alagad amahan nga
kanunay naghatod, nagsugilon, mahitungod sa imong pulong, Lord Jesus. O Lord, padayon ka, Lord Jesus, magapanalangin siyang kinabuhi, Amahan, nga ang kadasig kanunay, ang kalipay, Lord Jesus, sa pagtudlo sa imong mga katawhan, Lord Jesus. O bisan pa, Ginoo, sa salapianon na bahin, Lord God, nga aniya sa mga atubangan, Lord Jesus. Ikaw, Diyos, mag-bless na ini, Amahan. Bisan pa sa mga imong mga katawhan, Lord Jesus, nga nagmatinud-anon, Lord Jesus, sa paghatag para sa imong buluhaton, Lord Jesus. Ikaw, Diyos, mag-bless sa ilang kinabuhi, Lord God, sa mga tagsa-tagsa nila kapamilya, Lord Jesus, even sa ilang gikuhaan, Amahan, sa ilang pagpanarbaho, Lord Jesus, maumaman, manegosyo man, Lord Jesus, sa bisan unsa nga mga ilang gipangkuhaan sa trabaho, Lord Jesus. Ikaw, Diyos, padayon patubo, Amahan, sa mga kaumahan, sa mga hayupan, sa tanan, Lord God, nga imong gipiyal sa imong mga katawhan, Lord Jesus. Padayon ka, Ginoo, magapatubo, Lord Jesus. Nag-ingon ang imong pulong, Amahan. Ikaw ang Diyos mo balos. Niingon pag yun nga pinaawas o tinantan nga panalangin kanunay masinati sa imong mga katawhan, Lord God. Mga maayong panglawas, Lord, bisan pa ang kanunay ang kalinaw, kalipay, kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad nga kanimo, Lord God. Lord, i-sustain, Lord God, ang matag-usa ka namo, Lord God. Hantod, Lord Jesus, sa kahanturan, Amahan. Ug bisan pa lang sa lipanon, Ginoo, nga magamit kini, Lord God, ayon sa pagpainindot, Lord Jesus, sa imong balay alampuanan, Amahan. Kinangayo man miniana, Lord Jesus, ug balay tigumanan, balay alampuanan, Lord, nga the best, Ginoo. O wala gid nimo, Amahan, gihikaw, Amahan. O nakita, Lord Jesus, sa among mga mata, Lord God, kung giunsa nimo pag-provide, kung giunsa nimo, Lord God, pag-atiman, Lord, ning balay alampuanan, Lord Jesus. Naghihatagan mi nimo, Lord, og balay alampuanan, Lord Jesus, nga ang pinadjud ka the best, Ginoo. Dalay kon ka, Amahan, sa walay katapusan, Ginoo. Kanimo, O Dios, ang pasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. So sa makausa makang lingkod ta sa makajut mga igsoon ko sa Ginoo. Ato tas mga pagpahibalo. Ang mo presider karong Domingo kay si Day Eden. Dayon balik gyapon ta ni Day Pamila basin makatungas na sila ang scripture reading. O ang testimony kay si Tatay Moses karong Domingo. Daghan kining mga kadaogan si Tatay Moses ang pagkamaayo sa Ginoo kanunay anaa. Og ang muhalad special number kay ang De Villares family. Nya ang mga dugang nga mga pagpahibalo hatag nako siyang alagad. So salamat kayo no sa kalampusan sa atong panimbahon. Ang atong igsoon si Gaw Albert wala ka angat sila kay na sila poy trabaho dito. Nya dili nila maapas. Unya pahibalo karong si manahona o karon ugma gani unya siguro makontak namo ang kuan ani kanang tig taod og glass. Ato na ning patauran karong si manahona. Kaning ato ang kuan, kaning atong simbahan. Unya okay ra gyud ta ana no. Kanang glass nga inana ra nga green lang, mas ganahan ko ng green. Okay ra mo ana, green. Prehara sa balay ba. Unya ga-order na may parahlak sa kuan Mindor kay dire okay naman dire na sa ilak. Unya akong ipahibalo kay kung dili sila busy kanang muangat manggyuday na sila o kahaugma ila maning sukdandaan before nila asimbolon dito sa ilahang shop ang mga materyales katong naaray time ugma mapabatanon kag kuan ning malihog ra kog tabang ani ugma liha kani
Pero murag naamoy busy siguro ang uban no kay mangibot og bisol. Oh. So sa makakuan lang kay basi og murag mutabang masiguro pag og pangibot. May na lang ipalit og sudan. Oh, kay naamay mo mangibot og bisol. Nya murag ako man poy mo karga ana dagway. Oh. No? So Martes lang siguro nako ni kuanon trabahoon. Pero magagi-agi ra mo dire og naay magtikaw-tikaw dire, nagtrabaho nako ana. Kay kana naman lang na diha kanang naunga og karing pikas mao na lang naay kuanan kanang lihaanan, humagliha, haplasan na sa skin coat, daing lihaan na sad. Nganong kinahanglan na siya mahuman kay inigtaod na sa glass. Kung di pa na siya mahuman, pirting aboga. Pero mas maayo nga mataod na lang kay ato ana sunod Domingo, dili na maghakot-hakot. Karong si manahon na, tawagan na lang gito sila. Unya, sa music team, wala ta ka practice sa Sabado kay murag gikapoy gyud ko sa Sabado, natulog ko anang hapon. Pagkagabi na lang gyud practice nato sa worship team. Pero si Gaw Albert nagsunod man sila sa ato ang panimbahon karon. Mao gihapon the time nga mag Bible study ang mga bata, katong willing nga magka-cut-on sa mga instrument. Kay moabot man gyud ang panahon ang drums ato man nang ilisan, dili man na drum pad na atong gamiton, katong naman gyud na cymbals. Muna nga si Gaw Albert murag dali gyud siyang makakaton sa bass. So naa natay bass, naa natay keyboardist, pero kanang keyboardist kinsa ganito mga batan-on nga ay lami. Murag wala na gyud hikap-hikap sa keyboard si ay lami. Kinsa pa toy mo gitarista. Cindy. Oh. Si Brad Moses na. O niya, dapat na amoy koan natay team lain no sa music team. Kay ginahinay ko palit even gadget nag-order na ko gadget sa gitara para mo ingaw-ingaw siya gamay. O niya ngadto palitag mga amplifier sa tanang mga instrument. Kay dapat naman isay amplifier, ang bass na apoy amplifier, pero ngadto ra gud na ihatag ra man sa Ginoo. Una nga, diri pa lang, daghan kay tag pangapanginanglanon sa mga instrument. Pero i-provide na sa Ginoo tanan. Ang ato daing kuanon tabangan, magsabot da ita karong si manahona, dili lang ugba or Martes, sunod lang mga adlaw, ato na gyuning tabangan kani. Na may materialis, nakapalit naman kog simento, nya rugby, og binil, na naman. So karong si manahona, unsa mga adlawa, nato kuanan kay dakpo na ko tong manok lamingon day atong kanon, di ba? Unsa mga adlaw ta magtrabaho? Huwebes. Sige. Si Brad Sirapin, ginis Brad sa amin, abtik ka rin po ni. Huwebes po ka, Brad Sirapin? Huwebes po ka? Makaari ka, Brad Sirapin? Kay maghalo manggutana. O mga floringan man nato nigbalik ato maning pinison kay ato ning butangan og kanang sa to binil. O niya itaod na ko tong katong mga sa peoples di ay peoples peoples mga bato nga gold. Pero ako tong gisukod kung kaya to siya dire ana to tunga kanang gold nya maplin man na siya kay butangan man na siya og kanang clear nga pintal. Muplin na siya, dili na siya mulubak-lubak. Gold ang ato ang kuan kanang nastunga. Nya kung naay kaslon, gold ang lakuan, dili na red carpet, no? Salamat sa Ginoo, Huwebes na atay tagbo. O niya Sabado alas 2, mga bata, ayaw ninyo kalinti, mga bata, grabe na importante mensahe na ni Lord. Niya pagkagabi practice sa mga worship team o maora na ang ato asang kuanon kay ngadto na atay additional nga mga service dire
sa ato ang panimbahon kay usapunas makatabang yun. O niya, ayaw ninyo kalimti ang sunod Domingo dadaang yung pamilya. Katong wala musimba, halaag ni ha. Amen? Hinay man. Amen? So manindog ta ato nga pasalamatan ang Dios. Kuyog sa ato ang mga kaubanan no sa nagkalaing mga lugar, i-bless usab sa Ginoo. Atong ibayaw isa atong mga kamot ngadto sa Ginoo. Amahan na mo nga Dios nga mo'y makagagahom sa tanan nga mao'y nagdawat sa among nga kinabuhi, nagbag-og naghatag kausaban, kaluwasan sa matag usagikan sa kalibutan. Salamat Lord nga imong gihatagag kalampusan na usab ang among pagsimba kanimo ug mga pagdaig kanimo. We declare blessing sa matag usa nga nihalad og mga pagdaig, nihalad og mga pagsimba diha kanimo. Nga imong proteksyonan og tagbuon o mumahon ang matag usa sa imong makatawhan nga niya karon og sa mga katawhan nga naa karon sa naglaing mga lugar diin nakigduyog nakiguban sa mong pagsimba kanimo, imo usab silang iblas, imo silang ubanan o proteksyonan og among isalig og ako silang itugyan nga na kanimo amahan sa tibok semana diin kami imuhang ubanan o proteksyonan sa ingon sunod Domingo amo kang daygon og simbahon na usab tungod kay imo kaming giamo maamahan. Among isalig diha kanimo among kinabuhi, among itugyan diha kanimo ang tanan. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, sa gugma sa Dios Amahan, sa pakigiusa sa balang Espiritu gikan karon hangtod na usab sa lain nga mga adlaw ug Domingo hangtod sa kangturan sa imong pag-abalik nga usab. Amahan uban ni kami sa ngalan ni Jesus. Jesus name. Amen. Okay, amen. Salamat ta sa pan. Salamat Lord sa tinapay nga amo karong saluhan, imo kining iblas nga ang matag usa nga moambit niini makahatag kini kusog kadasi kalig-on og mahimo kining medisina sustansya sa matag usa nga moambit. We declare blessing sa nagsupply niining tanan in the name of Jesus. Amen. Okay, amen. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. God bless. Happy Sunday. Ang Diyos pagay nagpanalangin ang uban. See you sa atong live o sa tanang mga estudyante sa training basic pastoral kanyang alas 7 sa gabi. God bless. Mixout Pastor Gideon Vingo ng pulong sa Diyos. Itong kinabuhi, pulong mo kinabuhi. God bless.